Ayo! Ayo! Nasaman? Ayan mo palit ang kinanong nila niya. Bugal-bugal lang minunta. Ayan doon. Ayan doon. Ayan doon. Hinga mo naman. Nagmamaluwa Emil. Ayo. Nasaman? Gisugo ko ni mama ya ba kanang mautang daw ko na ugos sa ka corn beef. Wala! Wala yung utang ron! Hingi mo bang utang? Wala! Gisugo mo ko ni mama ya, sige na ya. Hinangan eh! Wa! Utang! Ugma! Ra! Sam ni bungi oy, isog man. Ha! Manimbat na! Di man kasamot! Ginawa utang! Ugma! Ra! Ayo. Ayo. Nasaman? Papalitan ako og salmon diha, amoy salmon. Salmon! Salmon! Unsa na salmon? Wa mo ko kain na anak! Wa ka kaila. Katong nay tatak barko ba? Kanang Margo! Ay kong minungayap! Na! Masing binuha na ako! Binuha mo na ako! Unsa na tatak barko nga wala may salmon tatak barko! Uli ninyo! Uli ninyo! Wala! Sam ni bungi aw makailag salmon pa uli lang oy. Bakit ta? Oh! Unsa man nimo ah? Nun na son! Nun! Aman mo ana! Ang na! Here! Sige na! Sige na! Okay, ang na! Hahaham! Nasusunod na yung mulungan na ako! Minda mo na halin ako! Ayo, ngo. Ngo. Ang ko! Ang sama mo ah! A few inches later. Oh, nga! Oh, magrani nga. Man, man! Lista sa ngo. Sama akong taon! Nang taon! Hango, mga na ako! Hungtang mo ka! Lista sa ngo. Lista sa ngo. Nasa na ako! Ayaw ka! Ayaw ka! Mga lang eh! Viral bitaw gyud. Sayo! Mga ang kumalin! Viral tanaw ugma. Utang! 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 Mga kumalin! Mga ginaano! Ito na! Mga utang! Ugma na! Ano? Uli! Mga utang! Uli! Uli! Grabe ha giningunguha ginoon. Viral na nagugma ngoy. Sos! Huwag kang ginaana! Ang tula na! Ano mga ano? Mga utang! Ugma na! Wala! Sa Wala! Ayo. Naman! Namon sardinas. Wala! Gaya ng tuwan na eh. Asa ang sardinas kipabot? Wala lang eh! Ganina ang nguli mo! Wala! Saan din tuwan na? Bungol miniguro ba? Oh! Ang una ina ay bungol! Ganina lang sa iyong wala! Ikaw lang may kanungog! Ikaw mo bungol! Ngunang wala! Pauli lang ko ano eh. Bungol may tindiro ba? Ayo. Ayo. Unsa man? Namoy balonggam. Wala! Unsay balunggam? Wala! Wala balunggam! The next day. Ayo. Ayo. Oh! Unsa naman san? Nanasad ka? Namoy balonggam. Yun na nga nga! Wala lang eh! The next day. Ayo. Ayo. Unsa naman sa mo? Sa mataas, si man balik-balik? Namoy balonggam. Nang wala lang eh! Ni mga samot, silo ni nga nun! Aw, namoy pusyel.
Mabuwang ko na yung mata ka. May mga samon, mungul-mungul, manguro ka. Muli, muli. Mumungul, mga muli. Wala mo po sir. Namoy na malunggam. Ninyo nga samon ha? Ninang wala. Ninang wala. Dito nga niya, Papa! Bala ka, tunga niya, Papa! Nonsa mo mga tao nun ay? Huwag yung gawin halin nun. Usa lagi na ako na. Usa lagi malin ako. Ayo! Usa man. Niya mo palit ang tinanong nila niya. Bugal-bugal lang minunta. Ganun nga. Wala mangumamungal-mungal mo. Abi kay nguho ko. Sunsulog mo na sa akong istorya noon. Awan niya ka. Masangin nga man sa sunlog na ko. Magnano niya? Ano niya ha? Ni Ari ko na rin kay mo palit ko. Imo mo kung di sunsulog noon. Gusto kang umot. Ari. Huwag nga. Nangungulo na hanlo ay. Huwag nga hanlo man mo. Hinga bunga na ko. Mga kunin na rin. Hunga ka na ko. Dili ba mo palit nga? Mo palit ba? Gato ako ay gato. No. Marami ang hunga. Dako mo na iya mo. Gato ako. Usa.